Yo, what's up, Opon Vibes? So, ano mga vibes? Happy na ng pista rin sa Opon, no? Ha-advance, happy pista sa ng taga-Opongano, no? Oh, karon mga Opon Vibes, gi-invite na ko si Boss Jorky o si Papa Art ug kato ang mga silingan sa pista. Kay maghikay mo kunungay ko. Ha, abi pa lang porta. So, karon mga Opon Vibes, na ako'y idea para makaiwas ko sa gasto. Wato ang bukid, manguha ako dito kay bisig mo, gisig kay na nakoy na kanding, baboy, baka, unsa pa na diha, manok mo roy. Bahala na mga hiniktan sa kuyuan, birahan ako. So karon mga food vibes, di na tani dugayan pa. Tara, let's go. Kalibang nining buang na karon ka. Usa duha tulo, gamay ang usa. Kana lang duha akong kaon. Bukagin kan ron. Malasa, palpak yung kalderitas da. Ay, paburay ni manok ay. Paburalatan ani. Sure ba, ug maambag jud ka kay pwede pa na to i-stop diri. Pagka malasa gyud, saon na lang ko ni. Palpak man akong idea. Unsa man ako ipakaon ni Papa Art ni Boss Jorky ani. Nang invite pa ko para sa pista. Malasa. Yo, salamat sa paghuman sa video now. Salamat sa inyong sulit na suporta. Please like, follow, share, ug subscribe sa among YouTube channel. Opon Vibes. Sa before pa ko mo shoutout to, katong naghikay na. Pag-imbitar butawan mo, kay wa mo ko kakawat to kanang baboy manok. Malas man. Yo, shoutout ko ni Boss Idol Mix Espina sa Skubok from Marigondon Cruising. Shoutout mo na Boss Idol o shoutout mo ko sa Kabuang Vlogs from Purak, Pampanga. Yo, shoutout nyo diyan mga Boss Idol. O sa Bamango Dessert, shoutout Boss Idol. O ni Boss Idol Wingski Bintali sa Team Wingski of Mactan Gym. O Tribo Kabog sa may iskina. Yay, Tribo Kabog, dan Kabog rode. Yo, shoutout ko ni Boss Idol Christian Ichikawa, Saisi Bagyo from Katmon, Batang Bordoy, Parikoy Tiliron sa Annex Motovlog, Chichay Mercado sa Chichay and Carlo Choy Motovlog. Yes! Shoutout po ni Boss Idol nga sulit kayo, si Boss Idol Chris Cuiba o si kinalagang asawa nga si Eva Cuiba from San Romeo, Cebu Province. Shoutout o Maria Teresa Abad from Bual. Shoutout mo tayo nga Insoria. Shoutout ko ni Nufer Diaini from Davao, Lex Mark Montillo, Jocelyn Tablego from Saudi Arabia sa tanang mga OFW, Bunal Berme. O ni Edmond James Lastimada, CGSI James C. Figmill 1. O ni Tayap Iwayan Alfred Dexter Olchano o sa Tatay Kulit. O please like o follow, support no, sa live page o YouTube channel sa Team Pangat sa Jicol Brothers, Fransang TV, Sikagib TV, Vice Cup, Shoutout Radio, Turok Butoy TV, Jandel, Koreanong Amaw, Vlogs, Master Joke TV, Ador Vice. Sa ganahan ko ba siya to, just comment lang sa mong latest nga video. Good vibes, peace and love, bunal.